Bakit? Oo. Bakit? Ni, Kaya, bakit? Gusto mamatay gamutin ko naman lang na yung maghan. hindi pa garod lakay lang. Nagsakit ti bagbagi. Nagsakit ti ulo. Jak sa kayan lakay matayak sa. Ay, naapaw. Kikura man lang no, napangga nagpaagas itatay bakit DJ kalaingan nga albularyo dito yung lugar tayo. Pinapanak lakay. Yung awan sa nga talaga ti pag-asa. Nagrigat mo di agas ngayong bagana. Ang paya, kanya ka no ti agas na. Data sakit mo ba kahit Kasapulan ka no, iti ibong adar na. Kapag sarsarakan mo iti ibong adar na lakay. ibong adar na? Ay na. Awan nga talaga ti pag-asa kung saan. Ibong adar na lang gayam. Aguray ba kahit? Na ibirukang ka. Ti ibong adar na. Ibong adar na ah. Ibong adar na. Aguray ka lang ba kahit? Pagtitiliwan na nga eh. A few moments later. Bakit? Bakit? Inalakay, mataya kung saan. Adatuyan bakit? Nakiliw kong dagiti ibong adar na. Naagas mo bakit eh? Ayan na nga tayo kung adar. Kada dito ini oh. Blue nga ibong adar na. Oh, data ni bakit Kevin Late. Ken yellow, ken green nga ibong adar na bakit. Oh, gito itan bakit. Data bagbagad yay albularyo nga agas mo bakit eh. Ibong adar na talaga lakay. Talagang ay ayatin naklakay. Ang birukan na talaga ti ibong adar na. Siyempre nga bakit eh. Ako talaga lumaingak ito eh. Ibong adar na ko naman. Sakto lakay. Adat na dagi parcel ko. Adat pagbayad ko. Thank you lakay. Talagang insalbar nak dito ibong adar na. Adat pagbayad ko. Apo. Kamchona. Apo. Apo. Ni. Mayat man tanding nga pimanaw daytoy. Mayatan man nga napanaglemengay nore ammo na nga panagsisingir itata. Mayat. Nasapak nga makasingir itata. Ma'am Jonah. Ma'am. Sir, Ad. Ay, ma'am, agdamaga lang ko man. Mabalinak makiinom, ma'am. Ay, hanap ka na po sir.